Mao na ni ang ikaupat, no? Ikaupat nato nga bahin, wala ko masayop. Yeah. Kaupat nga bahin sa atong serye nga giuluhan nga ang Dios ug ang imong pulang dagat. May tungod ni kaning sugilanon nga atong paghisgutan mga igsuon, mao na ni ang katong hawa sa mga Israelihanon gikan sa Ehipto nga gipanguluhan ni Moises nga gisugo sa Dios aron sila makalingkawas gikan sa kaulipnan ngadto sa mga taga Ehipto. Kay nadungog sa Dios ang ilang mga pagtuaw, ang ilahang pagpakitabang nga sila maluwas sa ilahang kahimtang. Busa gipadad-an sa Dios og tigpalingkawas nga ayang gigamit nga mao si Moises aron sila makahawa og makalakaw na og makabiya sa maong dapit. So makita nato mga igsuon kining panon nga dako kayo sa mga Israelitas nga moadto sa usa ka lugar nga taas-taasad ang panaw. Pero og atong tan-awon sa sugilanon, usa kini ka lugar nga diin dili kayo halayo siya kay mapanaw ra man siya mga simana kapin, no? Pero nahibalo ba mo mga igsuon nga niabot ni sila og 40 ka tuig nga nagtuyok-tuyok sa kamingawan? Wa na sila kaybaw og asa sila padong. Nakasuway na ba mo nga naglakaw mo, nagbiyahe mo, naamoy gilakaw unya nangasaag mo? Kaya ang inyong guide nga nagpatuga-tuga nga nakatultol wa sa daay katultol, no? Nya pag-abot ninyo sa usa ka lugar, dead end. Wala na'y karsada. So makaingon ka, wa na. Nangasaag na taan eh. Siguro daghan ko naka-experience ni ana, no? Kay kami sad naka-experience sa mi ana sa una. Sa dihang nag-medical mission mi dito sa usa ka lugar dito sa Camotes, sa Pilar. Nga sa among pag-uli, ang kining operator sa pump boat, niingon mi nga ihatod mi dito sa unsa ba tong nga lugar? Bakawan, no? Kining lugar nga nag-medical mission ta, mao ni lugar sa kapika sa kinabuhi sa atong usa ka minahal nato nga igsuon nga ni adinhi. So sa pagkahapon na niingon mi nga mutabok mi kay mubalik mi dito sa Bakawan didto na sa proper, no? Sa Camotes gyud, sa San Fran. So niingon man siya nga nakatultol siya. So ni salig lang sad mi daghan ra mi ato kay mga doktor kauban namo nya bay-ubay gyud puno gyud ang pambot. Unsa bang pagkaunsaha? Nga lahi man diay iyahang pagsabot. Naa diay siya nahibaw-an nga Bakawan, pero naras atbang. Iko pila ra ka minutos dagan diha, brad? 30 minutos ra na, sir. Duol ra di ay, dali ra di ay. Pero nagunahon na ko layo man to. Nya nga makuha man lang niya 30 minutos. Unya nagbawn na siya usa ka galon nga gasolina. Gitubilan lagamay ang kanang makina. Kay nagtuo man siya nga kanang Bakawan nga among giingon maoy among adtuan. Nanabot mi dito, pag abot na mo dito sa mong lugar, niingon mi nga di man ni mao among gipuy-an giabutan. Mingaw man kaayo, pangpang man. Siya mauna ni Sir Bakawan siya, dili na mao among giingon Bakawan katungtuan sa San Francisco. Dili California. Camotes. So diha nami nakaingon nami nga wa na. Nasaag nami. Ang nakanindot lang, kay nahutdan siya gasolina. Kay wala man na siya magtuo nga tuwa pag yun sa layo ang gipasabot na mong adtuan na mo. So nagutaw-utaw lami sa dagat. Salamat lami sa Ginoo kay lantap kayo, kana bitang lantap linaw kayo ang tubig. Nya hayag kayo ang buwan. Makita nimo ang imong palibot, ang isla makita nimo. Unya nahibalo ba mo maigsuon nga ang among gigikanan didto sa Pilar gaunos. Di ba? Kusog kayo ang hangin. Unya naglisod pag gid mi og kontak kay maglisod ang signal nabalaka na sila ngadto sa Pilar kun asa nami. Kami sad nabalaka na sad mi kay nganong nagutaw-utaw mi. Sumoto ni kining Ginoo tagaan mo kita pamaagi. Mura ba sa kaning Red Sea, kining atong istoryahanon.
Nga pag-abutan mo atong pangpang katong giingon niya nga bakawan kung mag-unsa man ta dinha nga mga pangpang manaw man ay tao. Sa di mamalit ta gasolina. Padaplin. So pag padaplin, si ato yung container kay mo palit og gasolina. Hibalo ang sa gibuhat sa Ginoo. Naay tao nga nagpasaan og usa ka container nga gasolina nga iyang ibaligya. Na anya mo to among gipalit, mo to among gitubil. So nakadagan mi. Salamat sa Ginoo makauli na gid mi makatulog mi kikapoy kay gikan medical mission, no? Di dagan na dagan. Unsa ba sa nang pagkaunsaa? Nga pag-abot na mo nga to nga layo pa ang among destinasyon, napawong ang pambot. Kaduhang higayon nag-utaw-utaw na sa mis dagat. Gilaay na lang to Brad Joseph, niliambak nila sa dagat, naligo. Yung ano mo na, Brad? Wala ay bateri. Gasolina ganiha, karon bateri. Asa man tag-bateri rong urasa? Gabi man, wa may tindahan dinis laod. Sing nana ba ka lang, mura bag mawad-an kag paglaom, kaya kong awa na gyud kutob ra gyud ko din, dead end na nato ba? So nahitabo ni parking ni dunggo mi og daplin. May gani kay naay nag-ayo dito sa sakayan. O sa kapambot giayo. Sumao toy among nahuwaman nga sa bateri. Mingaw na gud mga alas 8 naman siguro tos gabi No, naagog ka diha sa dagat, yung anang orasa, mingaw na ba kayo? Mga syokoy, wa na syokoy din natin. Kanang naanak ka sa awa-aw nga dapit. May gani kay naay nag-ayo sa pambot. Naa sila'y bateri nga ilang gitangtang daan kay nag-ayo man. So mo igisiris diri sa pambot nga nahutdan og bateri. Tumaw to nakaandar. So ang among biyahe nga imbis 40 minutos raman siguro untang dagan, niabot na mig 2 ka oras ga utaw-utaw sa dagat. Tulogid hapit niabot mi dito sa amo nang destinasyon. Sama sa dani atong sugilanon nga ato pagahisgutan karon nga ang mga katawhan sa Israel gustong magpablingkawas sa ilahang lugar. Pero pag abot sa panahon nga lisod na nagkalisod sila, mangita dayog lain ka pasanginlan, ikaw manggod. Ana ba? Mura kita ba? So ingon ana, usay magsalig ra bata sa ato ang technology karon, sa atong mga ways, atong mga unsa na din ang ato ang mo guide nato. Unya usahay wa day ma-update. Unsa man nga asa na ang building dinhi? Wa na day giguba na. Di masaag gyud ka. Sumao na pero ang GPS sa Ginoo mga igsuon di na upalpak. Mudalagi na siya nato kung asa ta niya dada. Mao na ato ang pagahisgutan karon. Nini mao sugilanon. Ato sa makita nga daghan ang mga tao sa Biblia nga nakasinati usab niini nga miagi una og kalisod, una pa natuman ang plano sa Dios. Sama ni Joseph, sama ni David, ug uban pa mga karakter sa Biblia. Ug nini mao sugilanon naghisgot kini ni Moises ug ang mga anak sa Israel dili mo kubo sa 2 ka milyon kapin. No, mo giingon sa mga scholars nga ang kato iyang gihawas ang mga tao dito dili mo kubos o dili mo ubos sa 2 ka milyon ang mga katawhan nga padulong nga niguwa gikan sa Ehipto ngadto sa yuta nga saad. So og atong naon si Moses ray nagda sa 2 ka milyon nga mga tao nga iyang gihawas. Gipakita sa Dios ang iyang pagagamhanan ngadto sa paraon pinaagi sa pagpahugpa og katalagman tungod ang nahitabo ani ang paraon dili mosugot nga muguwa ang mga Israelita, mga anak sa Israel. Apan binagi sa katalagman gipahugpa sa Dios dito sa parao sa napo katalagman. Niabot gid ang panahon nga pagguwa giniya ang mga katawhan sa Israel. Iyaw sa gipakita ang iyang pagkasubirano ug iyang pagkalabaw sa mga Dios-Dios nga ilang gituhuan. Nya literal gyud nga gilapas sa Dios ang kabubuton sa paraon. Kay ang iya man ang kabubuton may matuman. Ug giusab ang iyang kasing-kasing tungod sa ikanapulo nga katalagman ang kamatayon sa kamagulangan sa Ehipto
mao ang katapusang katalagman nga nahitabo sa paraon nga siya diha na gyud nahugno na siya sa paglakaw o ang paglakaw sa mga Israelihano. Nahugno na siya maison tungod kay ang iyang anak og nasayod mo, nabasa ninyo, namatay mo sa tong iyang anak. Mao man ni ang higayon ang pagsaylo, mo na gitawag nato og Passover. So atong basahon sa Exodo 13, 17 hangtod 18 nag-ingon dinhi, sa diyang gipalakaw na sa paraon ang katawhan, ang Dios wala magdala kanila sa agi, sa dalan, sa yuta sa mga Pilistihanon. Bisan pa og kadto mo'y duol, kay ang Dios nag-ingon, tingali unya ug magbasol ang katawhan kung makakita sila og gubat ug mamalik ngadto sa Ehipto. Busa gidala sa Dios ang katawhan libot sa kamingawan paingon sa dagat nga pula ug ang katawhan sa Israel migawa sa Ehipto nga sangkap sa mga hinagiban. Sangkap sa mga hinagiban. Kung atong tan-aw dinhi ang gigon dinhi nga tingali unya ug magbasol ang katawhan kung makakita sila og gubat ug mamalik ngadto sa Ehipto. Pero sa katapusan nga pulong sa maong bersikulo sa 18 ningon dinhi ug ang katawhan sa Israel migawa sa Ehipto nga sangkap sa hinagiban. Ngano? Kay kahibalo ang Dios kung unsa ang kasing-kasing sa tao. Kahibalo ang Dios kung unsa kita ka-equip, unsa kita kasangkap, ilabi na gyud sa atong espirituhanong kinabuhi. Usay mo ingon ta, ako Kristohanon ako mayo ko moampo, ako daghang kog nahimo. Dili na mo'y atong basihan mga igsuon nga kita anaa na gayod dinha nga mahimutang na gyud kita diha sa mga kamot sa Dios, no? So atong tan-awon ang sitwasyon ini sa tulo ka nagkalain-lain nga paagi. Una, usa ka tinuyo nga direksyon mao ni gihimo sa Dios. Tungod kay sila wala man masayod kung asa sila moagi. Doon na sila agianan, ngailang agian nga dali kayo apan mao to ang piligro nga agianan. Busa naghimo og tinuyo nga direksyon ang Dios. Mao ni ang pagtawag sa pagsalig sa katawhan. Ang ikaduha, mao ang kangit-ngit sa pagduda. Mausap kini ang pagtawag sa pagpahinumdum. Ug ang ikatulong nga bahin mao ang kalipay sa pagkalingkawas. Pagtawag kini sa pagpuyo ug paghilom. So una atong tan-awon ang tinuyo, no? Usa ka tinuyo nga direksyon. Atong basahon ang Exodus 13:17-22 ug balik mga igsoon. Sa diyang gipalakaw na sa paraon ang katawhan, ang Dios wala magdala kanila agi sa dalan sa yuta sa mga Pilistihanon. Bisan pa og kadto maoy duol. Maoy duol kay ang Dios nag-ingon tingali unya og magbasol ang katawhan kung makakita sila og gubat. Ug mamalik ngadto sa Ehipto, busa gidala sa Dios ang katawhan libot sa kamingawan paingon sa dagat nga pula ug ang katawhan sa Israel migawa sa Ehipto nga sangkap sa mga hinagiban. Gidala ni Moises ang mga bukog ni Jose, kay si Jose nanumpa man sa katawhan sa Israel nga nag-ingon, ang Dios moduaw kaninyo ug dad-a ninyo ang akong nga bukog. Uban kaninyo gikan dinhi. Magikan sila sa Sukot ug nagkampo sa Itam sa daplin sa kamingawan. Ang Ginoo naguna kanila pinaagi sa pagkaadlaw, pinaagi sa usa ka haligi nga panganod aron magtultol kanila sa dalan ug sa kagabion pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo aron sa pag-iwag kanila. Aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabii. Ang haligi nga panganod panahon sa adlaw ug ang haligi nga kalayo panahon sa gabii wala mubiya sa atubangan sa mga tao. So mao ni mga igsuon ug nasinati mo aning mga sugilanon katong gitawag nato og pillar of fire ug katong cloud of glory sa Ginoo. Nga mao'y naggiya sa mga Israelitas nga nagpanaw sila diha sa kamingawan ug atong makita nga wala gyud sila pasagdi sa Ginoo. Naghimo gyud ang Ginoo og pamaagi nga sila adunay giya. Mao to ang gihimo sa Ginoo nga sa gabii dunay kanang pillar of fire kanang kayo nga taas kaayo nga mo'y mag-iwag sa ilang dalan ug sa gabi o sa adlawan mao to ang cloud mao to ang panganod diin mo'y nagpandong kanila sa kainit sa panahon nga nagtultol usab nila sa mga agianan. So mao ni nahulagway sa sinugdanan nila silang panaw gikan sa Ehipto ngadto sa pulang dagat. Gipasiugda kini nga ang Ginoo nangulo kanila pinaagi sa usa ka haligi nga panganod nga kalayo. Gipili niya ang ruta sa pulang dagat alang sa usa ka specific gyud. Mao ni gipili niya ang ruta nga nagtuyok sila usa ka piho, no? O specific nga katuyuan.
Ang punto niini gipahayag usab nga siguro ni Moises nga ang bukog ni Jose madala usab. Tungod kay usa kini sa ilang mga saad nga tuman gayod nila ni Moises. So nagpadayon kining mga bahin hangtod sa pagtabok nila sa dagat. Ang ruta padulong sa yuta sa saad dili gayod direkta. Dili direkta tungod kay layo na ang ilang gituyukan, tungod kay ang Dios wala magiya kanila sa dalan nga dali rang maagian, tungod kay katong dalan adunay peligro, no? Aduol sa mga Pilistihanon. Nagpakita kini nga pagiya diretso gayud sa tumong. Bisan paglayo ang ilang giagian, apan diretso gayud sa ilang tumong nga adtuan. Ug atong makita dinhi nga ang pagbiyahe aning mga lugar makuha lang sa pipila ka semana, kapin kun kulang. Mo to akong giingon na. Dool ra unta apan ang maong agianan mao niya ang hinungdan sa away. No? Nasayod gayud ang Dios mga igsoon nga katong ilaha og adto sila moagi dito ana ang tanang gwardiya dinha sa boundary sa Ehipto iniglabang nila ana ang Pilistihanon so do naging mahitabo nga kagubot. So magubat labing minos no. Paglikay ni inigigiyahan sa Dios ang katawhan sa agianan tuyok ngadto sa kamingawan sa pulang dagat ug sila miagi sa bagatang kasadpan sa Goshen o sa southwest dapit sa maong lugar no. Nahimutan kini sa gitawag nato og Nile Delta karon no. Ang Dios nasayod sa iyang katawhan. Wala gayoy malilong sa Dios kanato mga igsuon, nasayod siya og nasayod siya nga ang pagka direkta sa nga ruta dili maayo sa iyang katawhan. Kay peligro kini. Tinuod na bisan sa atong panahon karon. Dugay kayo matuman ang saad apan alang kini sa atong kaayuhan. Ngano man tungod kay dugay man apan mao ni ang sakto gayud nga ihatag sa Dios kanato. Gipadala sila sa Dios sa kamingawan ang ilang makita uban pang pagpakita aron ilang makita ang uban pang pagpakita sa Dios sa iyahang provision o proteksyon. Aron mo resulta kini sa pagtubo sa ilahang pagtuo. Kung atong imagine nun, nagbiyahe sila unta og duha ka semana apan gipabiyahe sila sa Dios og 40 ka tuig dito sa kamingawan. Kay ngano man gipakita sa Dios ang iyang pagkamahigugmaon, gipakita sa Dios ang iyang provision, gipakita sa Dios ang iyang proteksyon. Diin kun makita unta sa mga Israelihanon, sa mga Israelitas nga sila mutubo ang ilahang pagtuo ngadto sa Dios tungod kay bisan pa man sa ilang pagpanaw nagkuyog kanila ang Dios. Nasayod ang Dios nga dili pa sila andam. Mao tong wala pagiya dito. Dili pa sila andam makig-away. Atong hinumduman nga wala gayo kay usaban ang Dios, dili siya mohatag og pagsulay sa dili nila makaya ug iyang gisiguro nga sila makalikay sa mga tentasyon. Ato ganing makita na sa bagong tugon sa 1 Corinto 10:13 nagingon mga igsoon atong basahon. Walay pagsulay nga miabot kaninyo nga wala masinati sa tao. Ang Dios kasaligan ug dili niya itugot nga kamo sulayon labaw sa inyong nga sarangan. Apan uban sa pagsulay siya magtaggana usab og lutsanan aron makasugakod kamo. So dili na katarungan nato mga igsuon nga moingon ta nga nadaha ka sa tentasyon. Murag nagpadaha ka. Dili ang tentasyon nagdani mo. Tungod kay klaro kayo nga nag-ingon dinhi nga ang Dios naghatag og lutsanan nga nagtaganan ini aron makasugakod kamo niini. No? Bisan pa inigabot nila sa yuta sa saad makahimo na sila sa pagkig-away apan nakita sa Dios nga dili gihapon sila andam. Bisan pa makita nila sa makadaghan ang probisyon sa Dios. Pero magsigil lang gihapon sila bagulbol. Murag kita ba? Naatay problema, nasulbad na gani, dayon ug nana say sunod, di gani masulbad, magbagulbol ta. Nakakita man ang Ginoo, nasayod man ang Ginoo, ihatag na niya, pero sa iyang panahon, sa iyang takna, sa iyang oras. So imbis nga musalig ta niya, maghimo na hinuntag paagi, atong kaugalingon paagi. Mao nang nahitabo dito sa mga Israelitas nga nagsige na lang sila suroy-suroy sa kamingawan. Nagsuroy-suroy hangtod nga niabot na lang ay kaduhang henerasyon nga naa na ang nitubo na nana ang pagtuo, nana ang kaisog nga moaway aron maangkon ang yuta sa saad nga gihatag sa Dios. Mao kini ang gipahimatngon sa Dios, pahimatngon una nga pahimatngon sa Dios sa sumusunod ni Moises nga si Joshua o si Josue nga siya
maisugon. Ato nang mabasa diha sa Josue 1:6 ug 9, nagingon dinhi. Ang unang bersikulo sa 6 nagingon, pagmalig-on o pagmaisugon kay ikaw ang maghimo nga kining katawhan makaangkon sa yuta nga akong gisaad sa ilang katigulangan nga akong ihatag kanila. Pagmalig-on lamang o pagmaisugon gayud o pagmatngon sa pagbuhat sumala sa tanang balaod nga gisugo kanimo ni Moises nga akong alagad. Ayaw pagtipas gikan ini ngadto sa tuo ngadto sa wala aron ka magmalampuson. Ikaw bisan asa kamo adto, ayaw ibulag kining basahon sa balaod gikan sa imong baba. Hinoon pamalandungi kini sa adlaw ug sa gabi aron magmatngon ikaw sa pagbuhat sumala sa tanan nga nasulat niini. Kaysa ingon niya na himuon nimo ang imong dalan nga mauswagon ug unya makaangkon ikaw og maayo nga kalampusan. Wala ba ako magsugo kanimo? Ang gingon ni sa Ginoo, pagmalig-on ug pagmaisugon, ayaw kahadlok ug kaluya, kay ang Ginoo nga imong Dios anaa uban kanimo bisan asa ikaw moadto. So unsa may atong kahadlukan mga igsoon, kun ang Dios anaa kanato, kinsa may mukontra nato? If God is with us, then who can be against us? Walay makakanlat kanato sa gugma sa Dios diri kanato. Kay giila nat iya natang gisulat sa iyang balad. Suma nato makita pagtuo kay isog ug pagkaandam, pagbarog at tubangan sa oposisyon o sa mga kaaway. Mao kini ang suod nga kauban sa paglakaw diha sa pagkamatinumanon. Kung anaa kani nga mga hiyas mga igsuon, ikaw magmatinumanon gayud kun unsa ang isugo sa Dios. Tungod kay ang Dios gusto nga sila mupanaw nga hanay ug maalamon. Exodus 3:19 nagingon, gidala ni Moises ang bukog ni Jose, kay si Jose nanumpa man sa katawhan sa Israel nga nagingon, ang Dios muduaw kaninyo ug dad-a ninyo ang akong mga bukog uban kaninyo gikan dinhi. Makita na nato sa Genesis 50:25 nagingon dinhi, ug gipanumpa Genesis 50 bersikulo 25 gipanumpa ni Jose ang mga anak ni Israel nga nagingon, mao ni mga anak ni Israel. Ang Dios magaduaw kaninyo ug dad-on ninyo gikan dinhi ang akong mga bukog. Mao niya itong makita mga igsuon nga naa gihapon ang pagpanumpa, ana ang pagatuman sa usa ka saad nga gihatag sa Dios nga mao ang pagdala sa bukog ni Jose ngadto kun asa man sila padulong ngadto sa yuta sa saad. Ug atong makita usab dinhi nga nag-uban ang Dios sa mga Israelitas. Pinaagi sa haligi nga kalayo. Exodus 3:20-22 nagingon, og gikan sila sa Sukot ug nagkampo sa Itam sa daplin sa Kamingawan. Ang Ginoo naguna kanila sa pagkaadlaw pinaagi sa usa ka haligi nga panganod aron magtultol kanila sa dalan, ug sa kagabion pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo aron sa pag-iwag kanila aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabii. Ang haligi nga panganod panahon sa adlaw ug ang haligi nga kalayo panahon sa gabii wala mobiya atubangan sa mga tawo. Sahi ra usab nato mga igsuon kun doon na tay mga plano sa atong kinabuhi, aduna tay mga biyahe nga adtuon, usahay makalimutan nga ang Dios kanunay nagauban kanato. Dili gyud siya mobiya kanato, dili gyud tinya pasagdan tungod kay ang Dios nahigugma kanato. Ang Dios nakakita sa dili nato makita. Ang Dios naggiya sa dili nato gusto. Siya ang nagdala kanato sa dili nato gusto tungod kay nasayod ang Dios nga ang iyang paggiya kanato mao na insakto. Mao na ang saktong dalan nga atong pagasubayon ug mao na ang saktong dalan nga atong adtuan ug ang Dios ang naghatag niya na. Kung ang mga Israelitas ug niagi pa sila dito sa dalan nga nagtuo sila insakto, naibalo ba mo unsa mahitabo? Una sa tanan, masugamak sila sa gubat. Diin sila dili preparado. Mao tong gitipas sila sa Ginoo, gipapikdri sila sa pikas ni Agi. Ug ang usa ka butang nga nawagtang kanila, mawagtang ang oportunidad nga ilang makita ang buhat sa Dios, nga ang Dios ra ang makahimo. So mao nang gituyo sa Dios nga sila motuyok ngadto aron makita sa katawan sa mga Israelitas ang paggagamhanan sa Dios, ang iyang gugma, ang iyang probisyon. Tungod kay aduna siya'y tinuyo nga direksyon. Mao na ang atong unang punto. Salmo 107, versikulo 7. Ningo dinhi, siya midala pinaagi sa dalan nga tulid.
hangtod miabot sila sa usa ka syudad nga ilang kapuy-an. Ang Ginoo gihapon ang magiya kanato bisag asa ta moadto. So angay kita magpasalamaton kay ang pamaagi sa Dios kanunay gayud tukma ug insakto alang sa ato ang kinabuhi. So ang una usa ka tinuyo nga direksyon ug arita sa ikaduha, ang kangit-ngit sa pagduda. Ang kangit-ngit sa pagduda, natural na mga igsoon, muabot gani, umutumaw gani sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi, ang pagduda, mangit-ngit na gyud ang atong giatubang tungod kay nagduda na ta sa pagkagamhanan sa Dios. Wala nato tan-awa nga ikaw na ang imo ng kaugalingon ay imong gitan-aw nga dili nimo mahimo ang mga bulhaton. Exodus 14 9 nga to sa 12, atong basahon pag-usab, gigukod sila sa mga Ehiptohanon sa tanang kabayo ug mga karwahe sa Parao ug sa iyang mga tigpangabayo ug sa iyang kasundaluhan ug naabtan sila nga nagkampo duol sa dagat, duol sa Pihahirot atbang sa Baal Sipon. Sa dihang nagkaduol na ang paraon, ang katawhan sa Israel mihat sa ilang mga mata ug ilang nakita ang mga Ehiptohanon nagsunod kanila ug nangahadlok sila pag-ayo ug ang katawhan sa Israel mituaw ngadto sa Ginoo ug sila maingon kang Moises, tungod ba kay walay mga lubnganan sa Ehipto nga gikuha nimo kami aron mga matay sa kamingawan? Unsa ba kining imong gibuhat kanamo sa imong pagdala kanamo gawas sa Ehipto? Dili ba mauman kini ang gisulti namo kanimo didto sa Ehipto? Pasagdi lamang kami nga mag-alagad sa mga Ehiptohanon, kay maayo pa alang kanamo ang pag-alagad sa mga Ehiptohanon kaysa mga matay kami sa kamingawan. So dinhi nato makita ang mangit-ngit ug ang kangit-ngit sa pagduda. Mao kini ang mga butang nga kanunay mutumaw sa dihang wala natay paglaon kung kita magduda na. Mao ni ang mutumaw kung ikaw magduda na, ang kahadlok. Una ang kahadlok, ang ikaduha mutumaw ang kangit-ngit. O ang ikatulo, mao na ang muunlod sa ato ang pagtuo sa Dios kung ikaw magduda na. Kung mawagtang imo pagsalig sa Dios, mga igsoon, mawagtang usab ang tumong o katuyuan sa imong kinabuhi pagpuyo ning kalibutana. Nagpakita ang mga Israelitas sa sumbanan nga magdala kanila sa katalagman. Ipakita nila nga wala gyud ang ilang pagtuo. Nagpakita sila nga mahasugamak gyud sila sa katalagman sa ilang pagpanaw padulong sa Kanaan. Ang mahitabo gud mga igsoon, kini mga tawhana sama ra usab kanato. Sa ilang panahon kung sayon ang ilang kinabuhi, maglakaw sila uban sa Dios. Musalig sila sa Dios. Magampo sila sa Dios, mangalagad sila sa Dios apan kun kini puno na sa kalisod. Mapadayag gayud ang ilang pagtuo kung unsa ang klase sa pagtuo nga anaa kanila ug sa atong tan-awon dili gyud tinud-anay ang ilang pagtuo ug mawagtang ang ilang pagtuo sa Dios. Masinati usab na nato. Nagtuo ta nga eksakto na gyud, hugot na gyud ang atong pagtuo diha sa Dios apan inig-abot sa mga pagsuway, inig-abot sa mga katalagman, inig-abot sa mga kalisdanan, nawagtang o mawagtang na ang atong pagtuo. Mangutana sa Ginoo, asa na ka Lord? Inumdumi nga naara na siya. Ang ilang dili maayo nga nangagi, mahimo ng usa ka butang nga labaw pa nga miserable. Tungod sa pagduda. Karon nagatubang sila sa pulang dagat ug sa pikas bahin ang mga kasundaluhan sa Paraon. So nakita nato ang ilang kahimtang na sandwich sa mga Israelitas. Niya sila dinhi sa daplin sa dagat sa Red Sea o sa pulang dagat, unya ang diri si pikas ang mga sundalo. Ang pila ka gatos nga mga sundalo nga nagukod kanila. Atong balikon pagbasa ang Exodo 14:9-12 nga gigukod sila sa mga Ehiptohanon sa tanang kabayo ug makarwahe o sa Paraon ug sa iyang tig pangabayo ug sa iyang kasundaluhan ug naabtan sila nga nagkampo duol sa dagat, duol sa Pihahirot atbang sa Baal Sipon. Sa dihang nagkaduol na ang Paraon, ang katawhan sa Israel mihat sa ilang mga mata ug ilang nakita nga ang Ehiptohanon nagsunod kanila ug nangahadlok sila pag-ayo
ug ang katawhan sa Israel mituaw ngadto sa Ginoo. Ug sila miingon kay Moises, tungod ba kay walay lubnganan sa Ehipto nga gikuha nimo kami aron mga matay sa kamingawan? Unya, unsa ba kining imong gibuhat kanamo sa imong pagdala kanamo gawa sa Ehipto? Dili ba mao man kini ang gisulti namo kanimo dito sa Ehipto? Pasagdi lamang kami nga mga lagad sa mga Ehiptohanon kay maayo pa alang kanamo. Nga mag-alagad sa mga Ehiptohanon kaysa mga matay nganhi sa kamingawan. Kinsay gusto nga makalingkawas gikan sa Ehipto? Kinsay nangayo sa Dios? Kinsa ang nagpakitabang sa Dios sa dili ba ang mga Israelitas? Ngano nga si Moises man ang ilang gibasol? Nganong nahiabot man sila nga naingon naman sila kay way lubnganan ngadto sa Ehipto, gidala mo nga ni sa kamingawan. Kay ngano man di ay gidala sila ni Moises harong ipanlubong dito sa kamingawan. Panahitabo na may mag-isuon tungod sa kagahi silang ulo sa ilang kasing-kasing. Pero mao na, kung anaa na gani sa kaharuhay, andam ta pirmi sa kalipay. Pero anaa na gani sa kalisod, mangita gitag atong basulon sa mong panghitabo. Naapil na alubnganan, nga wa man gid untay labot na sa ilahang plano. Makita nato nga ang nagpakitabang way lain ang mga Israelitas ngadto sa Dios diha sa Exodus 3 versikulo 7 niingon dinhi. Unya ang Ginoo miingon, nakita nako ang kasakit sa akong katawhan nga atuwa sa Ehipto ug dadungog nako ang ilang pagtuaw. Tungod sa mga tigdumala sa buhat ug nahibaluan nako ang ilang kasakitan. So sila ang nangayo sa Ginoo nga pagwa ami diri sa Ehipto. Dad ami sa yuta sa saad. Karon kay nanay nagdala nila, unya nagkalisod man, gibasol nila ang nagdala nila. Kulang na lang ilang basolon ang Ginoo. Pero mao na guna. Mura po kita. Lord, abi nako mao ni imong gitudlo nako, nganong di man ni mao? Nganong gwapa man imong gihatag nako? Mao na usay mga igsuon, magduda ta. Magduda ta sa kagamhanan sa Dios, magduda ta sa gahom sa Dios. Ilabi na gyud og nasa panahon ang atong buhaton. Magsugod na gani ang pagduda, daghan na kayo ang mga magduda ta sa dalan, padung paagian nato sa Dios, magduda ta sa plano sa Dios, sa pamaagi sa Dios. Unya magsugod na ito pangutana, unsaon na lang? Unsaan na lang biyaan ko sa akong asawa? Unsaon na lang umawad-an kog trabaho? Unsaon na lang kung positive ang resulta sa akong laboratory examination? Unsaon na lang kung magpanic attack ko? Unsaon na lang og di mo balik ang akong anak nga milayas? Unsaon na lang og i-reject ko sa akong mga kahigalaan? Daghan kayo. Mutumaw sa itong unuhuna, kining pangutana nga, unsaon na lang? What if? Muna, mga ginay ato ang padulngan dayon kung kita magduda sa Dios. Mao ka nagitawag ka na mga igsuon ang kangit-ngit sa pagduda. Dili lang gunubo ng atong kaugmaon, mo maniubra kini sa atong kaghapon ug ang pagduda mo puno sa atong ugma sa mga sayop nga mga butang. Naghimo natadaan sa mga sayop nga butang, gipuno na nato ang atong kaugmaon sa sayop nga mga butang, pinaagi sa atong pagduda sa Dios. Ang pangutana, unsa may atong buhaton? Hinumdumi nga ang Dios nagiya sa iyang katawhan. Nasayod gayud siya kun asa sila dad-a. Ang Dios kanunay maghimo kaniya nga makita bisan pa sa kangit-ngit. Gipasabot niya na magbaton kita pagsalig o pagtuo sa Dios kay bisan pa sa kangit-ngit nakakita ang Dios. Mungit-ngit ug mungiuban ang kalibutan mga igsuon apan kahayag ra gyapon sa Dios tungod kay siya mismo ang kahayag sa ato ang kinabuhi. Wala ka man masayod sa agianan, makaingon ka, Lord, nakakita ko nimo. Kanang magampo bitaw ta, magpiyong ta. Unsa may mong nakita ang magpiyong ka? Wa. Diba? Pangutan-on ti ka, makakita day kag wa. Kita. Wala na. Question na siya. Tungod kay dili nato makita ang Dios. Kung ang imong kasing-kasing na in-tune nga to sa Ginoo, ang imong pag-ampo tiunay ug gikan gayud sa kinauyukang bahin sa imong kasing-kasing, hinumdumi nga dili man nimo makita ang Dios apan imong mabati ang presensya sa Dios, anaa diha kanimo. Ug wala kay nakita na ang Dios, mao na ang panahon nga na ang Dios diha. Kay ang mga permanente nga butang dili nato makita. Tungod ang permanenteng butang tuas langit, di pa ta kakita ana. Basin dadon diha ta didto, no?
Pero mao na sa ako nang naistorya sa unahan, gusto tang moadto sa langit pero di madlok tang mamatay. Mao ni gingon sa pulong. Wala man ka masayod sa agianan, makaingon ka Lord, nakakita ko nimo, ikaw ang suga sa akong agianan. Tinud-anay gayud ang gingon sa Salmo 119, 105 nagingon nga ang imong pulong suga sa akong mga tiil ug kahayag sa akong agianan. Bisan anaa pa ka sa walog sa luha, di sa walog sa luha. In the shadow, in the valley of the shadow of death, anaa ka diha, nag-uban kanimo ang Dios. Nasayod ka, gayud ikaw kung asa ka magiyahan sa Dios. Siya magiya kanato sa klaro kayo nga pamaagi. Kay gingon man ni sa 13, ang Ginoo 3:71 naguna kanila sa pagkadlaw pinaagi sa haligi nga panganod nga nagtultol kanila sa dalan ug sa kagabion pinaagi sa usa ka haliging kalayo aron pag-iwag kanila aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabii. Ang haligi nga panganod sa panahon sa adlaw ug gabii kalayo ug ang kalayo wala sa gabi wala mo biya sa tubangan sa mga tao. So wala gyud magbiya ang presensya sa Dios diha nila ni Moises sa mga katawhan. Kining haligi nga kalayo ug ang panganod mao ni naghatag nila proteksyon mga igsoon. Mao ni moali mo gihatag nila giya ngadto sa ilang atubangan. Mao usab kini ang giya ngadto sa ilang likod. Mao ni giingon nga sa Exodus 13:21-22 nagingon. Ang Ginoo nag-una kanila sa paglakaw pinaagi sa usa ka haligi. Pagbasa balik. Ngano aron magtultol kanila sa dalan, nagtultol kanila sa dalan og sa kagabion pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo aron pag-iwag kanila. Kung imong imagino na ka desierto, na ka kamingawan ug wala gyud suga bisan usa mga igsoon bisag tuslokon pa na imong mata di ka kaybaw. Kay wa jud kay makita. Maayo na lang ang mga bituon sa kalangitan nga nagsiga-siga, ang bituon sa langit nga nagsiga-siga. Ana makagamit na siya, makahatag na kamadnuag na iyang hayag diha sa yuta. Pero ang kangit-ngit mga igsoon gitagaan silang iwag sa Dios pinagi sa haligi nga panganod panahon sa adlaw ug ang haligi sa kalayo panahon sa gabi. Nga wala gini mo biya nila. Mao ni ang naghatag kanilang panalipod. Alang kanato isip iglesia atong timan-an, walay lakang nga atong gihimo nga dili andam ang Dios paghatag nato og kasiguruhan. Ang malikon, isip iglesia. Walay lakang nga atong gihimo nga dili andam ang Dios paghatag nato og kasiguruhan nga siya ang nagiya kanato. Wala gyud mohatag ang Dios. Gigiyahan gayud kita nila. Dili ka makaingon nga mao na kini ang katapusan sa akong dalan. Tungod kay ang Dios sigurado gyud sa paggiya kanimo ug wala kay ikapangutana sa iyang paggiya. Dili ta makapangutana sa paggiya kanato sa Dios tungod kay ang Dios nasayod gikan pa sa sinugdanan hantod sa katapusan ug sigurado gyud ang dalan nga iyang ipasubay sa iyang katawan. Ang bugtong pangutana mga igsoon ngadto una sa mga Israelitas. Musunod ba ang mga Israelitas sa iyang paggiya? Mao na pangutana. Dili ta mangutana ang paggiya sa Dios, ang pangutana na musunod ba ang mga Israelita sa paggiya sa Dios? Basi nagtuuro mong Israelita ra kung gito mong. Kamu ug ako. Niya dinhi. Ikaw ug ako andam ba usab musunod sa paggiya sa Dios? Mao na pangutana. Dili ang giya sa Dios. Ang mga Israelita sa dihang magsugod sila og duda, mutan-aw lang sila sa panganod. Mao to ilang gitan-aw. Sa dihang magduda na sila mutan-aw sila sa panganod. Nga naguna kanila ug ang haligi nga kalayo makita nila nga ang Dios naguban kanila. Nato yung sa kasugilanon sa pastor sa usa ka pasahero sa eroplano nga nabiyaan siya sa iyang flight. Ang pag-abot niya dito sa airport, suden siya. Igo ra gyud siya ni adtos pultahan, ni sira ang pultahan ang gate kay wala na, close na. Dili na mo dawat og pasahero pero na siya ticket. So pertin yang laguta gyud suko kay siya. So ang gihimo dito siya naglinya siya dito kay parifanan ni nagreklamo siya dito nganong wala siya pasudla nganam na siya ticket. Nakabook naman siya. Naka-check-in pa gyud. Nya wala siya pasudla. So dito siya kay iyang parifanan ang iyang ticket. Nya samtang siya nagpaabot dito.
5 ka minuto gikan milupad ang eroplano, ang abyon. Nibalita din dito sa airport nga ang abyon mao ni nga numero na crash. Sa paglupad, nabali ang pako, wa na mo balance. Nga kaluoy sa Ginoo ang tanang pasahero patay. Mo to nga ang iyang una nga magpa-refund unta siya sa ticket, wala na niya i-refund ang ticket. Niuli siya sa ila o gidala ni ang ticket ug iyang gibutang atubangan sa iyang lamisa sa iyang opisina. Haron sa matag karon unya iyang makita kung unsa ka maayo ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Gitagaan sa gikahigayonan sa ikaduhak higayon nga unta ug siya gipasulod pa sa gwardiya didto aron makasakay niya adtong mga abyon. Patay kang bata ka. So niya iyang gihimong souvenir kay matagigayon iyang tan-awon kini madasig siya makaingon siya nga naa gayoy Dios nga nagpanalipod kanato. Ang Dios nagiya kanimo bisan pagmungit-ngit ang imong palibot. Ang Dios nagandam og agianan alang kaninyo. Mao ni nga ang atong mga punto dinhi, ang una ang tinuyo nga direksyon diin, ang ikaduha ang kangit-ngit sa pagduda, diin nagtawag kanato sa paghinumdum. Ang atong ikatulo nga punto maigsuon mao ang kalipay sa pagkalingkawas. Ang atong kalipay sa pagkalingkawas kana nakalingkawas na tas kalisdanan. Kana bitong priso, no? Pagkahuman sa iyang sentensya, usa ka adlaw na lang yun ang iyang gipaabot ugma buhian na siya. Na may ato igsuon din asuhito ani. Kanang tawhana ang iyang usa ka adlaw nga gipaabot daw usa ka tuig kadugay buntag yo anak ko. Ingon anak, excited kayo. Pero mao na. Excited kayo ang mga Ehiptohanon nga gipagawa, nangita sila mo palingkawas sila, gitabangan sila sa Dios apan pag-abot nila dito sa kamingawan nagbagulbol sa Dios. Nganong gidala mo kami dinis kamingawan? Wa baday lubnganan ngadto sa Ehipto. Kalayo ra. No? Tumaw ni ang ato ikatulong nga punto, ang kalipay sa pagkalingkawas, no? Exodo 14 ngadto sa 31. Medyo taas-taas gining bersikulo ha ni. Mahaba-habang usapan to. Anyway, ningon dinhi sa 13, ug si Moises moingon sa katawan ayaw kamo kahadlok. Barog nga lig-on ug tan-awa ninyo ang kaluwasan sa Ginoo. Nga iyang buhaton karon kaninyo. Kaya ang mga Ehiptohanon nga inyong nakita karon dili na gayud ninyo makita pag-usab. Ingon ni ana ang kadlok nila ngadto sa mga Ehiptohanon na nakita nila. Ehiptohanon daghan kay mga sundalo, dagat unsa may amo buhaton. Ningon dinhi sa pulong sa Dios ayaw kamo kadlok, barog nga lig-on ug tan-awa ninyo ang kaluwasan sa Ginoo nga iyang buhaton karon kaninyo. Mao na gingon dinha. Kay ang mga Ehiptohanon nga inyong makita karon dili na gayud ninyo makita pag-usab. Ang Ginoo mao makig-away alang kaninyo ug maghilom lamang kamo. So naabatay gibuhat sa atong mga kalisdanan, sa atong mga suliran, sa atong kinabuhi, naabatay gibuhat. Unya mingon ta nga masulbad atong problema, di pa lang gyud ko bright. Na. Giangkon pa natong himaya ug dungog sa alang unta sa Ginoo. Unya mingon ang Ginoo sa bersikulo 15, nagingon dinhi unya ang Ginoo mingon kang Moises, ngano ba nga nagpakitabang ka man kanako, ikaw kanako? Ingna ang katawhan sa Israel nga magpadayon sa paglakaw. Unya bakyawa ang imong kamot, ang imong sungkod ug ituyod ang imong mga kamot ibabaw sa dagat ug bahina kini aron ang katawhan sa Israel manlakaw sa ugang ayuta diha sa dagat ug akong pagahion ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon ug sila mugukod. Sila mugukod kanila ug ako himayaon labaw sa Parao ug sa tibuok niya nga kasundaluhan ug sa iyang mga karwahe ug sa iyang mga tigpangabayo. Ug ang Ehiptohanon na mahibalo nga ako mao ang Ginoo diha nga himayaon ako ibabaw sa Parao ug sa iyang mga karwahe ug sa iyang mga tigpangabayo. Unya ang anghel sa Dios nga nag-una sa kasundaluhan sa Israel mibalhin ug miadto sa ilang luyo. Ug ang haligi nga panganod nga mibalhin gikan sa ilang atubangan ug bibarog sa ilang luyo ug kini miadto taliwala sa panon sa mga Ehiptohanon ug sa Israel ug didto ang dag-om ug kangit-ngit apan nag-iwag kini sa Israel panahon sa kagabion
ug ang usa wala moduol sa usa sa tibuok gabi. Unya gituyod ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug gibuhat sa Dios ang pagbahin sa dagat pinagi sa kusog nga hangin gikan sa silangan sa tibuok gabi ug nahimong uga ang yuta ang dagat ug ang katubigan nabahin. Po sa tao ginhawas ako. Taas mo ni. So atong makita mao ni ang pinaka-highlight climax ni dinhi mga igsoon. Mao na ni ang sugilanon sa pagkalingkawas sa mga Israelitas sa ilang pagtabok sa dagat. Unsa giingon dinhi nga ang katong haligi ni adto didto ni didto silang luyo, no? Giingon dinhi nga sa 25 iyang gikuha ang mga ligid sa ilang mga karwahi aron sila maglisod pagpadagan. Unya ang mga Ehiptohanon miingon nga manibog kita gikan sa tubangan sa Israel kay ang Ginoo nagkig-away alang kanila batok sa mga Ehiptohanon. Unya miingon sig ang Ginoo kang Moises, ituyod ang imong kamot ibabaw sa dagat aron ang tubig mobalik ngana sa mga Ehiptohanon, ngana sa ilang mga karwahi ug ngana sa ilang mga tigpangabayo. Ug ituyod ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug ang dagat nahibalik sa iyang naandan nga kahimtang sa pagkabuntag. Ug ang mga Ehiptohanon miikyas padulong sa tubig ug gilaglag sa Ginoo ang mga Ehiptohanon taliwala sa dagat ug ang tubig mibalik ug mitabon sa mga karwahi ug sa mga tigpangabayo sa tibuok panon sa paraon nga misunod kanila ngadto sa dagat ug walay nahabilin bisan usa. Natuman ang pulong sa Dios sa pagingon ni nga ang kanang mga Ehiptohanon wala dili nanyo makita hangtod sa hangtod. Mauni ang ginungdan, maigsuon. Nganong gipatipas sa Dios ang mga katawan sa Israelitas tungod kay aron makita dili lamang sa mga Israelihanon kundi dili makita usab sa mga Ehiptohanon kun unsa kagamhanan ang atong Dios. Apan ang mga Israel, ang Israel naglakaw sa uga nga yuta taliwala sa dagat ug ang tubig nahimong sama sa paril sa ilang tuog sa wala. Sa ingon ni anak giluwas sa Ginoo ang Israel niadtong adlaw gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon ug nakita sa Israel ang Ehiptohanon nga mga patay diha sa baybayon sa dagat ug nakita sa Israel ang dakong gibuhat sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon ug ang katawhan nahadlok sa Ginoo ug mituo sila sa Ginoo ug kang Moises nga iyang alagad. Mao ni ang katuyuan sa Dios nga gihimo niya di iniabot ang punto nga nituog nahadlok ang mga tao sa Dios ug nituo na usab sila ni Moises. Sa wala pa kini mahitabo ilang gibasol si Moises nganong gidalaman minimo dinhi nga na wa na day kalugman namo ngadto sa Ehipto. No? Sa daghan na gani kay tagpasangil mo simang din ta. Sumo ni nakita na to mga igsuon nga nahurot gayud ang mga Israelita ay mga Ehiptohanon nga nagukod kanila. Mao ni pinakadako nga milagro nga mabasa nato sa tibuok Biblia nga ang tunga sa dagat ang gitunga ang pulang dagat pinaagi sa sungkod nga gihatag sa Dios ngadto ni Moises. Ug mao kani hinungdan nga sila nakakalingkawas, sila nakatabok ug ang tanan nga nagukod kanila nangamatay. Si Moises mituo nga walay katapusan sa dalan diha sa Dios. Walay dead end mga igsuon. Bisan pa sa atong kinabuhi, dili ta moingon nga mao na gyud ni ang akong katapusan, wa na koy paglaom, wa na koy mahimo, wa na koy ibayad. Juna, napay Judith. Ayaw kawala paglaom mga igsuon. Kay gani si Moises mituo nga walay katapusan dalan sa Dios. Sa dihang nakadungog siya sa pulong sa Dios, do na siya gibuhat mi action siya, mituman siya, misanong siya. Exodus 14:1-2 ningon unya ang Ginoo moingon kang Moises, sulti ang katawhan sa Israel sa pagbalik ug nagkampo atbang sa Pihahirot taliwala sa Migdol ug sa dagat atbang sa Baalsipon. Anha gayod kamo magkampo atbang niini duol sa dagat. Exodus 14:4 nagingon og pagahion nako ang kasing-kasing sa paraon ug iyang gukdon sila og himayaon ako ibabaw sa paraon ug sa tanan nilang kasundaluhan. O ang mga Ehiptohanon na hibalo nga ako, mao ang Ginoo sila nagbuhat sa ingon. Nahibalo mo mga igsuon nga, nining maong nga bersikulo nga itong gibasa, nining maong kapitulo, kana po 10 times nga atong makita nga miingon ang Diyos,
akong pagahion ang kasing-kasing sa paraon. Nasa gisugo ni Moises, ato dito, ang paraon dito, pero akong pagahion ang iyang kasing-kasing. Mahibong ka, di mo gitanahon, di mo basahon, makaingon ka, gisugo ko ni mo, Lord, pero nag-abot na ako dito sa paraon, imong pagahion ang iyang kasing-kasing. Naunsa na ni? Pero kibalo tas katuyuan sa Dios. Ningon ini nga, og pagahion ako ang kasing-kasing sa paraon, og iyang gukdon sila, ug himayaon ako ibabaw sa paraon ug sa tanan niya kasundaluhan, ug ang mga Ehiptohanon mahibalo nga ako mao ang Ginoo, ug sila nagbuhat sa ingon. Mo'y katuyuan sa Dios. Sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, sa atong mga kalisdanan, sa atong mga problema, gipakita sa Dios nga siya gayud ang mohimo sa tanan nato nga mga kasulbaran sa ato ang problema. Mao na nga ayaw ninyong sabta nga kung nakasulbad ka mo sa inyong mga suliran, dili ka na gikan ninyo, gikan ka na sa Dios. Ato makita din nimong bersikulo nga dunay gibuhat ang Dios nga dili kasagaran. Lisod kayo, no? Mingon nga pagahion, no? Sa basahon ni Joshua Oswi gihatagan siya og saktong instruksyon sa Dios nga unsa ang iyang buhaton. Pero dinhi makita sa nato dinhi nga si Moises wala siya masayod sa tibuok gyud nga plano sa Dios. Gisultian na siya sa Dios nga muadto og magkampo sa pulang dagat ug mao ra kini ang ilang gihimo. Sa panahon ni Joshua gisultian gyud siya dinhi nga mumartsa mo kapito mo tuyok mo tanan detalyado, pero pag-abot ni Moises igo ra siyang gisultian nga pagkampo unya ila sa ning gihimo. Unsa may atong lesson nga makuha nato dinhi ni Moises? Ato makita dinhi nga siya masinugtanon. Bisag wa pa siya kakita sa unahan unsay sunod mahitabo, apan nituman siya tungod kay nasayod siya nga ang nagsugo niya mao ang atong gamhanan nga Dios. Mausab na sa atong kinabuhi, usahay magduda ta. Mingon tag facing blank wall ay kahadlok kay luyuan ang wall ng Ginoo. Nahadlok na ta. Kay atong giatubang paril. Abo kay baw ang luyuan na ang Ginoo dia nagpaabot nato. Tuyo ka na nagkapito, bungkag na mura sa Joshua. Ingon ni ana mga igsuon, ayaw gyud mo pagpakawag paglaon. Mingon ta unsa may buhaton? Mao na nga giingon gisulti ni Moises sa katawan, ayaw kamo kahadlok pabilin sa inyong nahimutangan. Usay mo ingon ta unsa may akong buhaton, Lord? Ako na nagbuhaton wa kay buhaton. Puyo diha. Ako'y bahala. Ingon na nang Ginoo. Kay usay mukuan man sa paalig-alig man sa tanga, akaya ko na, Lord, sige buhata. Ay do lang ko nagdikan nimo kaya. Pero mingon Ginoo pagpuyo. Be still. Pagpuyo o paghilom, tanawa ang kaluwasan sa Dios. Mao na ang himo. Ug ingon niya na atong pagtuo sa Dios mga igsoon makakita ta nga bisan pa kun unsa atong kahimtang sa atong kinabuhi, dili gayud kita matandog sa mga kalisdanan nga atong gisagubang tungod kay wala na magpabilin nga dili makita sa Dios. Dayag sa mga mata sa Dios ang atong kahimtang. Wala gayon mulaktaw sa iyang mga mata kay tungod siya makakita sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Exodus 14:14 nag-ingon, ang Ginoo mao ang makig-away alang kaninyo, ug maghilom lamang kamo. Kaklaro ana? Ang Ginoo mao makig-away alang kaninyo, ug maghilom lamang kamo. Ang Ginoo makig-away alang kaninyo, paghilom lamang kamo. So mao ni ang buhaton sa Dios. Kung siya gani mo ingon pagpuyo, unsay sunod niyang buhaton, iyang wagtangon ang atong kahadlok. Kung kita mamati sa Dios, ug mutuman sa Dios, ug mutuo sa Dios, mawagtang ka lang atong mga kadlok sa atong kasing-kasing, nga mo'y naghatag og dangan sa atong kinabuhi. Kaya atong mahibaw-an dinhi nga ang Dios magpanglihok kayod sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Dili kita ang palihokon sa Dios, dili kita ang pasulbaron sa Dios. Moingon ra gid siya, diha lang ka, ayaw apil, wa man kay mahimo, ako'y bahala. Moingon ang Ginoo ana. Balik ko na ito pagbasa Exodus 4:15-16 nag-ingon. Unya ang Ginoo mingon ka Moises, ngano ba nga magpakitabang man ikaw kanako? Gipangutana si Moises sa Ginoo, ngano mang magpakitabang man ikaw kanako? Igna ang katawan sa Israel sa pagpadayon paglakaw. Unya bakyawa ang imong sungkod itoy o ang imong kamot ibabaw sa dagat ug bahina kini aron ang katawan sa Israel makalakaw sa uga nga yuta diha sa dagat. Naabay gihimo si Moises? Naabay gihimo ang mga Israelitas? Wala.
Igo lamang sila nagtuman sa sugo sa Dios tungod kay ang Dios mao naghimo, ang Dios ang nagkig-away, ang Dios ang nagpamuhat. Posible nga moingon ang Dios, pagpuyo o paghilom aron ikaw maandam kaniya, pag-abli ug agianan alang kanimo. Pagpuyo kay ako'y mag-andam ug agianan alang kanimo. Mao na nga og muhilom sa usab kita mga igsuon, mututok usab kita sa Dios, dinha na siya muabli sa maong agianan. Sa 14, atong basahon din sa 14, 19:28, balik ko na itong basa, ningon din unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin og miadto sa luyo ug ang haligi nga panganod, mibalhin gikan sa ilang atubangan ug mibarog sa ilahang luyo. So makita na to kung giun sa pagpanglihok sa Dios, giun sa pagpanalipod sa Dios ang mga tao nga diha na nga duol na ang mga Israeli, ang mga Ehiptohanon ang panganod ug ang anghel mibalhin dito sa likod tungod kay sila mulabang na dito sa dagat nga pula. Kaya ug kini miadto sa taliwala sa mga panon sa Ehiptohanon ug sa Israel ug dito ang dag-om ug kangit-ngit apan nag-iwag kini sa Israel. Panahon sa kagabion ug ang usa wala moduol sa usa sa tibuok gabi. So naani usa og duha ni kabuok. Unya gituyo ni Moses ang iyang kamot ibabaw sa dagat, gibuhat sa Ginoo ang pagbahin sa dagat pinaagi sa kusog nga hangin gikan sa silangan sa tibuok gabi. Nahimong uga ang yuta sa dagat. Yuta ang dagat ug ang katubigan ni nabahin. Ug ang katawan sa Israel misulod taliwala sa dagat diha sa uga nga yuta. Ug nangahimo nga sama sa paril ang tubig diha silang tuog sa ilang wala. Migukod kanila ang mga Ehiptohanon, misunod kanila hangtod taliwala sa dagat ang tanang kabayo sa Parao nga iyang karwahi o ang iyang tigpangabayo. So atong tan-awon din ni mga igsuon, unsay nahitabuan ni. Mao ni nga gipagahi sa Dios ang kasing-kasing sa Parao. Aron siya mo padayon siya pagukod ngadto sa mga Israelitas nga nitabok sa dalan sa dagat nga gipika sa Dios aron sila pagsunod dito mao na ang ilahang kalaglagan. O makita sa Parao kay napabilin man ni Parao. Makita sa Parao kung unsa kagamhanan ang Dios. Sa pagkabuntag itanaw sa Ginoo ang panon sa mga Ehiptohanon gikan sa haligi nga kalayo ug sa panganod ug gigubot niya ang kasundaluhan nga Ehiptohanon iyang gikuha ang maligid sa ilang karwahe aron sila maglisod sa pagpadagan unya ang mga Ehiptohanon mingon manibog kita gikan sa tubangan sa Israel kay ang Ginoo nakig-away alang kanila batok sa mga Ehiptohanon. Naay gihimo ang mga Israelitas? Naay gihimo si Moises? Wala. Ang Ginoo ang nagig-away sa mga Ehiptohanon. 27 ug gituyo ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat ug ang dagat nahibalik sa iyang andan nga kahimtang. Sa pagkabuntag ang mga Ehiptohanon miikyas padulong sa tubig ug gilaglag sa Ginoo. Ang mga Ehiptohanon taliwala sa dagat ug ang tubig mibalik mitabon sa karwahe ug sa mga ug ang mga tigpangabayo sa tibok panon sa Parao nga misunod kanila ngadto sa dagat ug walay nahabilin bisan usa. So klaro mga igsoon nga ang Dios makig-away alang kanato. Siya ang makig-away, siya ang makigubat, siya ang muhimo sa lakang. Busa maisugon nato nga isugid ang pagkamaunongon sa Dios. Makaingon kita nga ang Dios dili gayud mopakya siyang saad, nagtuman gyud siyang saad ug siya maunongon ug siya matinud-anon gikan pa kaniadto hantod karon wala gyud na mausab ang Ginoo mga igsoon. Kita na lang magsina lang tagkalubad. No? Pero ang Dios dili gayud mulubad. Gipadaya gayud ang sa Dios ang iyang gahom ug himaya sa kalibutan. Ug ang mga Ehiptohanon sa 14:18 ug ang Ehiptohanon nahibalo nga ako mao ang Ginoo diha nga himayaon ako ibabaw sa Paraon ug sa iyang karwahi ug sa iyang mga tigpangabayo. So gipakita sa Dios ang iyang gahom ngadto sa mga Israelitas kay gikinahanglan kini nga ilang makita. Kinahanglan makakita sila niini ug labaw sa tanan mga igsuon ngadto sa mga Ehiptohanon. Ang Ehipto kinahanglan masayod nga adunay Dios nga matuod gamhanan dito sa Israel. Mao na ang katuyuan sa Dios. So ang katawan sa Dios nahadlok kaniya tungod sa iyang paglingkawas. Sa 14:31 nakita sa Israel ang dakong gibuhat sa Dios sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon ug ang katawan hadlok sa Ginoo ug mituo sila sa Ginoo ug kang Moises ngayang alagad.
Ang Dios mga igsoon maghimo og butang nga mapadayag gayud ang iyang himaya. Dili lamang sa mga Israelitas. Dili lamang sa ubang tao. Apan iya kining gihimo alang sa kalibutan nga nagtan-aw kaniya. Iyang gipakita dili lamang sa Israelitas, dili lamang sa Pilipinas o dili lamang sa usa ka lugar, apan iyang gipakita sa tibuok kalibutan kung unsa siya kagamahanan nga Dios. Pangutana, misangko ka na ba sa kinatumyan sa imong dalan? Niabot ba ang panahon nga ikaw ana sa imong dead end nga makaingon na ka nga wa na koy mahimo? Unsay akong buhaton? Naay kahigayunan mga igsoon nga moabot ang panahon na nga maginuktok lang tawo na takibawon sa itong buhaton. Nana kasi imong dead end. Nana kasi imuhang pulang dagat, panhinumdumi nga ang pulang dagat gipika sa Dios aron ikaw makalingkawas. Sa panahon nga walay kasiguruan, hinumdumi nga ang pagpuyo ug paghilom ug pagbarog sa imong pagtuo sama nga gigiyahan sa Dios ang mga Israelitas pinagi sa pulang dagat, siya usab mugiya kaninyo diha sa hagit sa kinabuhi. Buhi ang pagkontrol sa inyong kinabuhi, salig sa iyang tinuyo nga direksyon, tanawa ang iyang paghimo ug ang katingalahang buhat. Aduna may babag sa imong agianan, apan kanunay nga abli ang agianan sa Dios nga magdala kanato sa wala nato damha nga panalangin ug pagpadayag sa iyang himaya. Ilha nga perpekto gayud ang timing sa Dios. Bisan pa og magdala kini kanato og imposible kayo nga kahimtang ug imposible kayo nga sitwasyon. Hinumdumi nga ang Dios usahay motugot nga mosangko kita sa kinatumyan sa atong dalan aron mapadayag niya ang iyang gahom ug magdala og talagsaong kadaugan. Wa naman kay mahimo. Dili nimo makabuot ang kadaugan tungod kay ikaw nagsalig sa imong kaugalingon, busa itugot sa Dios nga ikaw mosangko gyud sa kinatumyan sa imong dalan aron imo makabuot ang kadaugan, pinaagi sa Dios. Tungod kay siya ang nakik-away, dili kita. Kinahanglan kita magpasensya ug atong itahan ang atong panginahanglan sa pagkontrol sa atong kinabuhi kay ang agianan sa Dios kanunay abli. Bisan pa sa imong pagtan-aw sirado, hinumdumi nga ang Dios naghimo sa usa ka tinuyo nga direksyon or aron ang kangit-ngit sa pagduha-duha makabaton og kalipay diha sa pagpalingkawas. Mao na ang tulo ka punto mga igsuon. Tinuyo nga direksyon nga gihimo sa Dios, ang atong kangit-ngit sa atong pagduha-duha ug atong pagbaton og kalipay diha sa kalingkawasan sa atong pagluwas sa Dios. Mao na ang gihimo sa Dios diri kanato mga igsuon, sama usab sa atong panahon karon nga nahuman nga buhat ni Ginoong Hesus nagpakita kanato nga susama nga kamatuoran sa teksto nga atong gitun-an karon mga igsuon, nga nagsulti mahitungod sa pagpanglihok sa Dios sa kinabuhi sa iyahang katawhan. Ang Dios dili gusto nga kita mahadlok. Siya ang atong manluluwas. Iya kitang giimbitar nga mosalig kaniya. Gikuha niya ang mga butang nga nagbabag ug naghatag nato og kakuyaw kay siya nagmadaugo na. Mao na nga dili kita mahadlok mga igsuon kun sa panahon nga ana tas kalisdanan tungod kay imong pagtan-aw nga lisod ang imong gibuhat apan hinumdumi ang Dios mao'y nagunit niya ng kalisod. Sa atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang gibuhat ni Ginoong Hesus. Tungod kay dili naman nato mahimo nga maluwas ang atong kaugalingon sa atong mga sala unsa iyang gibuhat. Gipadala niya ang bugtong anak diri. Nagpakamatay alang sa sala natong tanan dinhi sa kalibutan, sa wala pa nato nabuhat ang sala o nahubuhat natong sala. Kay pagingon ang pulong sa Dios nagingon sa dihang makasasala pa ikaw gipakamatyan ka na sa Dios. Mao na ang katuyuan sa Dios sa pag-ani dinhi sa kalibutan tungod kay mao nay buhat nga dili gayud nato mahimo nga ang Dios ra mismo ang makahimo sa pagluwas kanato apan ang bugti kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo. Ingon ni ana ang kadako sa gugma diha kaninyo, gugma sa Dios diha kaninyo ug diri kanako. Amen. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe nining kahaponon. Dalaygon ka, Dios, sa walay katapusan naman. Lord, ikaw nagmandaugo na. Usab kami nagmandaugo na diha kanimo. Usa mo isurrender kanimo, Dios, ang among kinabuhi, ang among isalig kanimo ang tanan. Tuguti amahan nga makabaton kami og pagtuo, pagsalig diha kanimo.
Tungod kay ikaw man ang Diyos nga masaligan. Ikaw man ang tag-iya sa tanan. Salamat Lord sa mensaheng mong gihatag ni kapunon. Nagampo ako o Ginoo nga ang mga kaigsuunan adunay makutlo. Aduna kami makutlo Ginoo nga pagtulunan nga among pagadad-on sa among tagsa-tagsa kapanimalay nga among kining i-apply sa among kinabuhi. Ini kapunon mga Lord, ako nangayo nimo kapasayloan sa among kalapasan, sa among kakulang, sa among pagtuo diha kanimo. Tuguti amahan nga pinaagi nining maong mensahe, malig-on nga among pagtuo diha kanimo. Salamat o Dios kini mong pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen ug amen.